pa kumatud pa nga wa mo dayon sa pagsaulog kagahapon sa ilahag Christmas party ang mga survivor sa bagyong Pablo nga mikusukoso sa bagatang bahin sa nasod karong tuiga. Kini gumikan sa pagpabili nila sa evacuation center o sa pagpadayon usab sa paglubong sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nakala sa bagyong Pablo. Matod pa ni Civil Defense Chief Benito Ramos nga inay hunaon sa mga biktima sa maong katalagman ang mga regalo o mga pagpanaygon libuan sa mga tao sa Mindanao ang mas nabalaka sa mga pagkaon nga ilahang kanon, tubig, mainom o ang ilahang kapasilungan. Nasuta sa kumatod pa nga nasuta nga inay himuon ang tradisyonal nga panihapon sa panahon sa Pasko. Manghatag ang kagamhanan o special pack, matod pa nga special pack sa spaghetti, ingon man corned beef o fruit salad. Dugang pa ni Ramos nga way bisan na usang selebrasyon ang ipahigayon atol sa adlaw sa Pasko o ikonsiderar lamang niya kini kon regular nga adlaw. Nasairan nga misa ka na usab ngadto na sa 1067 ang kumpirmadong gidaghanon sa mga nakalas gumikan sa bagyong Pablo og sobra usab sa 800 ka mga posibleng missing. Sa dugag balita na panglantawan nga posibleng moabot ngadto na sa 1,500 ang gidaghanon sa mga nakalas gumikan sa bagyong Pablo nga maoy ikaduhang makamatay nga katalagman sukad nagasugod ang nasod sa pagpanghipos og mga records. Matod pa ni Civil Defense Chief Benito Ramos nga moabot ngadto na sa 1,067 ang kung matod pa ang ilahag naihap nga namatay og sobra usab sa 800 pa ang posibleng missing. Uman sa sobra sa duha ka semana ang nakalabay nga mikusukuso ang bagyong Pablo dito sa Mindanao. Dugang ni Ramos nga posibleng mosaka pa ang gidaghanon sa mga nakalas gumikan sa maong bagyo. Apan dili una nila huna-hunaon ang matod pa nga patay na ang mga namising. Gitug-an usab nini nga padayon usab sila sa pagpangita sa mga missing gumikan sa nasoy katalagman. Sa laing bahin nasairan nga milusad ang International Red Cross Community o ingon man misyon aron makatigom sila og 13.4 milyones euros aron mahatagan sa Philippine Red Cross sa pagsustenir sa panginahanglanon sa mga biktima sa maong bagyo dito sa Mindanao. Treinta y 4 minutos na ang nakalabay sa alas City og karon sa atong mga balitang bangon kon mga balita gikan dito sa gawas sa nasod. Dito sa North Korea, gipasakahan na og kasong kriminal batok sa estado ang American tourist nga gisikop o gibilanggo dito sa North Korea. Nasa Iran nga kung matod pa nga ipaingon dito na sa Pyongyang ang criminal proceedings sa maong kaso batok kang Kenneth Bay, usa ka Korean American tourist nga mibiyahe sa North Korea niadto gabilabayng gabuan. Matod pa nga ang pagkaaresto kang Bay na tigayon taliwala sa tensyon sa Amerika o sa North Korea nunot usab sa paglusad sa raket gikan sa komunistang nasod.
Matod sa State News Agency sa Pyongyang, miangkon si Bay sa nahimo niining salaod. Aga biktima giduaw sa mga opisyal sa US Embassy sa milabay nga buwan. Nasayran nga ang Sweden maoy nagdumala sa isyu sa mga US citizens nga anaa sa North Korea tungod kay wala kini diplomatic relations ang Pyongyang ug ang Estados Unidos. O karon sa balita sa sports. Mitumaw karon ang mga honghongihong nga hapit na mahuman ang negosasyon alang sa panagharong nila ni Floyd Mayweather Jr. batok ni Robert Digos Guerrero karong Mayo 4 sa sunod tuig nga posibleng ipahigayon sa MGM Grand Las Vegas, Nevada. Matod pa sa tinubdan sa boxing scene nga ang panagharong sa duha ka mga boksidor anaa sa welterweight division aron dipinsahan ni Floyd Mayweather Jr. ang iyahang WBC crown. Nasayran nga si Guerrero mao ang matod pa nga mandatory challenger tungod sa gihuptan ining WBC interim belt. Ang balita sa paugdat sa kusog o pasigot mo ay naglangkob sa tug mga balita sa RPN DYKC Newswatch Morning Edition. Kining inyong tigbalita, kini si Juvilito Jaime. Mayong buntag. Inyong nabati ang Radyo Ronda Balita. Hangtod sa sunod higayon, salamat sa inyong pagpaminaw. Ang taong bugtos ug kasing-kasing alang sa pag-alagad. Dili mahimutang ug dili matagbaw kung aduna pay mga tao nga sa ilang mga katungod gihigawan. Atani ang tulumanon, Bianyo Reports. Way paglubad nga makig-unong. Iyang pag-alagad tinos ug puno sa lugma kan